Good day guys! Ani nasab ang atong bagong episode sa Maayong Balita sa Central Visayas. Adunay libreng pabahay dito sa Bohol nga namugna pinaagi sa proyektong Libreng Balay Tinabangay sa Luway. Walay bisan kinsa nga naa sa grabing kalisod nga wala kahatag ug walay bisan kinsa nga grabe kaadunahan nga wala manginahanglan. Kini ang giya sa lungsod sa Luway sa ilang ehemplo nga balay tinabangay. Fifth class municipality ang lungsod ug bugtong kredibilidad ug maayong pagdumala ang pagpangalagad karon ang gipuhunan aron makakuhag donasyon gikan sa mga yanong katawhan aron sa libreng balay ang mga kabus sa lungsod mahatagan. Pag COVID po din nag-start, itong 2020, na usa ka family nga ni Dong Dere nga ngayo tabang ni ina nako nga pagpuyog balay ni may balay mayor. Matong atong ipa-survey sa DSWD, angay gyud tabangon mo na nga nagama na to ang idea concept. Pag-present to sa mga tao, grabe ang response sa mga tao. Daghan mang may proyekto nga libreng balay, miangkon ang Luway. Wala sila igo nga pundo, gawas sa 15,000 nga ikasugod alang sa usa ka balay tinabangay. Sa unang balay nga natukod, nakitaan sa katawhan ang dayag nga sumada sa mga donasyon ug kwarta nga dadapat ug walay nabulsa. 125,000 na karon ang kantidad sa ipanghatag nga balay. Ang labing dako nga pundo, ang private sector ang may pabuhagay. Matag barangay maglista sa labing nanginahanglan. Sa DSWD kinidayon subayon ug sa mga parameters ipahaom. Niini matumbok kung kinsa ang ilista aron sa libreng balay matigayon. Sa banay nga tukurag balay ilaha ang kahoy ug mahimo usab tabangan sa barangay nga naluoy. Apil ang pamainit sa panday ang mga silingan mag-amotay. Karon sa tumong nga usa ka balay matagbuan, 23 na kabalay ang natugyan ug may unom pa ka donors nga nagpaabot sa higayon nga makahatag sa kalipay sa mga walay balay. Alang sa Maayong Balita Central Visayas, kini si Ray Anthony Chu, PIA Bohol.